Daytoyen tiin na kinararapaa, napudnong hayatin paay mo kanya. Nalawang nga tawin ta nagpaitan, saan nga isot lapeda sa ngalen tani ayan. Sapay tadumteng daytoy a mensahe, ay ayaten ka biyag ko tiag nanayon. Ikarik asiksikan tulaeng, ay ayaten ingat tungpal tanem sikalaen biyag ko ang sabali. Ag may saka mauyos man to'y biyag. Mamati ka kumakanya ko biyag ko, ay ayaten ka ipatpatek ka di napudno. Sapay tadumteng daytoy a mensahe, ay ayaten ka biyag ko tiag nanayon. Ikarik asiksikan tulaeng, ay ayaten ingat tungpal tanem sikalaeng biyag ko ang sabali. Ag may saka mauyos man to'y biyag. Mamati ka kumakanya ko biyag ko, ay ayaten ka ipatpatek ka di napudno. Sikalaeng biyag ko ang sabali. Ag may saka mauyos man to'y biyag. Namati ka kumakanya ko biyag ko, ay ayaten ka ipatpatek ka di napudno. Ay ayaten ka ipatpatek ka di napudno. Ay ayaten ka ipatpatek ka di napudno. Thank you so much.